Good morning everyone. Ako sa i-share atong live mga igsoon. Please share our live. Musta yung adlaw mga igsoon? Bag-ong kabuntagon nga gitugot sa labaw makagagahom para tagaan og solusyon ang atong mga problema, pasayloon ta sa atong mga kasaypanan mga igsoon. Atong mga binuhatan nga hiwi gahapon ato ang pwede pa ta mo bawi karon. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. So akong gi-shout out ang tanang mga OFW, no? Mga naa sa lain-lain kanasuran karon. Nagsakripisyo para sa ilang pamilya, shout out, no? Salute jud ko. Makabless ang inyong sacrifice for your family. Giampo mo na ako kanunay, perminti na.
And mga seafarer, mga seaman, di lalim, no? Mga naka-permanent resident, mabungahong adlaw, shout out ninyong tanan diha, no? Then, akong gi-shout out ang tanang mga subscribers, ani nga page, ng mga followers, tanang mga avid listeners, nga mag-atang jud kanunay, ani igsoon, salamat kayo, no? Himaya sa Ginoo. And, salamat kayo sa mga star senders, naapod, thank you kayo, no? Ako nang gi-appreciate mga igsoon, wala man tanang ngayo, pero still, salamat, no? Ako nang gi-appreciate inyong gihimo. And sa mga new followers, welcome kayo mo nga page. Wala tayo giisa rin nga relihiyon. Ginoo jud itong gipataas ani mga igso, no? Salamat sa Ginoo. Shout out Brother Lord James Talingting. Thank you for typing at followers at highlight at everyone. Okay. Good morning, Pastor from Tabuelan. God bless you. Marley Dayanan Lopez. Hallelujah. So, mabungahong kabuntagon sad, Raven Binluan. I just want to encourage everyone to share our live this morning because I believe this topic for this morning, there are so many people and many Christians nag-struggle ani because it's about temptation, no? Ako na puning baliko nigson kay mao gini kana bitang struggle gid sa uban nga naglisod sila, magbalik-balik naman ni pastor nga no man ni. So daghang kay mga ningduol na ko about ani nga mao ni ba, no? Mura bitaw sa tan-aw nila hopeless na sila, na depressed kay maor gyapon, repent and repeat. Way progress bitaw. So mao na atuan ang palawman ug maayo kung nganong madala ta or unsaon na to pag escape ana or unsaon na to pag overcome. Something ana, no? Praise the Lord. Mayong buntag dia pastor from Brother Ryan Galaneda of Germany. No, so shout out sa tanang mga OFW nga mga nurses, no? Mga doctors nga nasa lain-lain kanasuran, pag-amping mo kanunay dia or ampingan mo kanunay sa Ginoo mga igsoon. Praise the Lord. Shout out to Pastor Boboy Falses from Bukidnon or Cagayan. Salamat. God bless Pastor. Salamat sa kanunay. Okay? So, ang i-shout out ang Cebu City Jail sa kanunay. Pasensya na mo mga igsoon nga ako ining i-mention kanunay pero palangga na ako ni sila mga igsoon, no? Shout out Cebu City Jail nila ni Brad Aris dia, shout out nila ni Brad Mago, Brad Ibang, Brad Ayan, Brad Jao, shout out, no? Ug ako sang gi-shout out ang manghod ni Brad Jomar nga nasa maximum 19. Praise the Lord. Ako rin gi-shout out ang maanyag nga asawa ni Brad Mago, no? Nga magtan-aw sa tong live. Si Ma'am Lovely. Ay lang pagkawag paglaom, ma'am, kay kanay imong ambungan nga kapikas kinabuhi si Brad Mago nanas kung pagampo sad kanunay. Ako nang gidala kanunay sa pagampo. Nay appointed time si Lord. All we have to do right now is to submit to His process sa Ginoo unya. Samtang nagpaabot ta sa atong gipaabot, paduol ta sa Ginoo, mga lagad ta sa Ginoo. Samot nga ganahan si Lord mulihok or maghimog milagro sa atong sitwasyon once makita niya nga kita nagpaabot nangalagad sa Ginoo nga tinud-anay matinud-anon nagpagamit sa Ginoo. Amen. So maayong buntag, no? Mabungahong kabuntagon, Ma'am Lovely. God bless you more. Praise the Lord. Shout out sa tanang kapulisan nabi, Luzon, Visayas, and Mindanao. Shout out sa Campus Menya, Cebu, Sir Paul Acosta. Shout out diri sa Tagbilaran City Barracks. Tanan daghan kay kog kaila diha. So ako lang ning i-generalize, no. Special mention ang nako nga mong station diri sa Clarin Police Station. Of course headed by Police Lieutenant Chief Amado Amba ug sa tanan nga mga ambungan ug maanyag nga mga kapulisan diri sa amuha sa Clarin. Mabungahong adlaw ninyo diha. Shout out Pastor from Frok, Tagum City. Gaabang gid mi sa imong live taga-adlaw kay ma-bless mi sa pulong sa Ginoo. Himaya sa Ginoo sister, thank you. From Jobeline Robles Ninaw, Davao na po ni Tagum, no? So daghan na jud kay ito. Actually, sa kani nga page na to mabungahong Kristohanon 219,000 followers ang pinaka-top diri Davao gyud, ang pinakadaghag kuan. Okay? Shout out Atinaw family pastor from Tagum City.
Atinaw family, shout out. Greetings from Sister or Ma'am Jobelin Robles Aninaw. And to Morina Daitol, good morning. Murag taga Nanis, Thailand, if I'm not mistaken. Okay. Praise the Lord. Hallelujah. And kung i-shout out ang tanang mga followers nato from AFP like this. AFP man eh. Naghatag natin yung igsoon. AFP, Armed Forces of the Philippines, BFP, Bureau of Fire Protection, tanan. Marine, Coast Guard, Philippine Coast Guard, tanan. Mabungahong adlaw kanyang tanan. Amos kong prayer mga mom and sir. And shout out to Brother Roderick de la Cruz. God bless you, sir. God bless you more and more. So, shout out na ko akong team from Living Water Christian Fellowship nga kanunay na ko makig-uban nga musulod sa Cebu City Jail. Ako na lang ning i-generalize tanan, silang tanan no, mga gikag prisuhan igsoon nga nagpagamit sa Ginoo. Shout out to Elijah Villegas, God bless you. Shout out sa nako ang mga warden and jail officer sa Cebu City Jail sa bahay ni Kuya nga kanunay naghatag na mo higayon para i-deliver namo, dili na siya bu kung dili pulong sa Ginoo. Diha sa sulod, praise the Lord. Hallelujah. God bless you mga ma'am and sir diha, mga jail officer and warden sa Cebu City Jail. Thank you so much. We're so grateful as always for the blessed opportunity that you have given to us sa mga service provider to deliver the word of God sa sulod. Thank you kayo, no? God bless. Okay? So, again, igsoon, ang ato ang tema for this morning is about temptation. Because I know, and I believe there are so many people, Christians nowadays, nag-struggle aning butanga igsoon nga man nga uban na pa sa worship team, ang uban nagwali na, ang uban nag-struggle sila ni ba? Yes, dili man ta perfect, pero sometimes murag mag-struggle sila ni maglibog ba nga ano man niya nga di man tayo ngani, no? So atuan ang isgutan karon mga kaigsuonan. But before we start, I just want to encourage everyone to share our live this morning, please. And mention your friends, your loved ones, your kapamilya, kapatid, kapuso in the comment section para makabantay sila nga nag-live ta kay nanna. Kung sa palihog sa mga nay mga Bluetooth the speaker ilanog-lanog na direksyon ibulyom na diha kay ania na ang pulong sa Ginoo naglupad-lupad na sa kanginan. A shout out dahil sa isla sa Dawahon from Southern Leyte ni siya, no? Somewhere in Southern Leyte, Dawahon Island. Shout out to Sister Lilia and Brad PD Pinula ug sa ilang ambungan nga pastor diha si Pastor Marlon Cotamora. Praise the Lord. Kita tada pohon itugot sa Ginoo. Ug andama ang mga tinula diha, sinugba ug tanan diha nga mga seafoods. Praise the Lord. Okay. Shout out to Brother Edmar Monsad. Shout out watching from Mati City, Davao. Davao na sad. Oriental Pastor, to God be all the glory. God bless you more and more, Brother Edmar Monsad. Thank you. And of course, good morning, Pastor. Shout out watching from Bourbon, Cebu. Naglantaw mi karon kauban akong mama, akong papa nga si Renelo og Leone og sa Ariso family. Again, akong gi-shout out karon nagtan-aw. God bless you, God bless you, God bless you more and more. Nagtan-aw karon from Bourbon, Cebu. Sila si kauban daw sa iyang mama og papa nga si Renelo og si Leone og sa Ariso family. Greetings from Brother Jade Neri Areso. God bless you, brother. Thank you, thank you. And of course, to Brother Marvin M. Olandria. God bless you, Pastor. Okay. Good morning, Pastor. God bless you. Good morning, said Brad. Hari Lianto. God bless you more and more. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Nagpabaday mga kuandia goldfish. Hallelujah. Okay. So, what else? Tanan-tanan, no? To all of the viewers and listeners right now in Luzon, Visayas, and Mindanao, mabungahong adlaw. Ani ano sab ta mga igsoon, mag-live ta, mag-isgot ta sa pulong sa Ginoo. Mao ni nindot pamalandungan matag adlaw di ta mapulan ani mga igsoon kay mao ni pagkaon sa kalag. Nowadays there are so many people igsoon nga sayon-sayonon ra sa kaaway. Yano-yanuhon ra, duwa-duwaan ra, ilaron ra sa kaaway nganuman dili sila rooted sa pulong sa Ginoo. No, busy kay sila social media, wala sila panahon sa Biblia. Mo nang usay ilaron ra tas kaaway igsoon. Praise the Lord. So again, shout out din ako dahil ang 119,000 followers umabungahong 219,000 followers umabungahong Kristohanon. As always, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page kay nadiri igsoon makakat-on gid ta.
mao ni giya mensahe sa paglaom. And then of course ako din shout out ang atong mga subscribers sa atong YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon. So nagtanaw karon nga wala pa ka maka-subscribe sa atong YouTube channel, please subscribe. Ang link you can find the link in the caption of this live. And the reason nga nung naghimo kog YouTube channel tungod kay 30 days ra ni kutob ang atong live, automatically ma-delete ni. So after this atong live ako ni siyang i-download niya, akong i-upload sa atong YouTube channel para kita ta didto. Yang nindot sa YouTube channel kay sunod bitaw ang atong mga live, no? Praise the Lord. So please subscribe, Mabungahong Kristohanon. Ang link nasa caption na ni nga live. Ug sa kanapoy nagtan-aw karon nga pa ka follow ka ani nga page section Mabungahong Kristohanon, please follow para ma-notify mo or ta sa tuang mga live ug sa mga video. Shout out Pastor James from Davao City, Santianes family. Madasig na pud among mga kalag sa pulong sa Ginoo. God bless Pastor. God bless you more, Brother Gilbert Santianes. Shout out, no? Santianes family from Davao City. Anoy, God bless Pastor. God bless you more. Sister ni Anoy man or Brother Rickson. God bless. Okay? So, let's pray. Mag-start na tayo soon because our topic for this morning is very interesting. Because it's about temptation, okay? Wala mangyusa na to nga wala gitintal. Okay? Every now and then we face temptation. Bisa matulog gali daw sa tintalon pa ta. Diba? So let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Let's invite the presence of the Holy Spirit right now sa atong pagabuhaton aron i-bless ta, giyahan ta igsoon unya. Tudluan ta, no? Aron makasabot dito ba unsa gini ipaabot sa Ginoo kanato this morning. Amen. Let's pray. Father God, thank you. Thank you for your goodness, for your mercy that new every morning, for your loving kindness, for your unfailing love. Thank you so much, Lord. Usahay, Ginoo, magsige mighimo og mga butang nga wa ka nalipay, but still wala ka mo reject, mo ignore na mo. Every time nga mo duol minimo, imo jud ming pasayloon ug imo jud ming gidawat, Ginoo. Salamat, Lord, nga wala ka napuli pagpasaylo, paghigugma, pagmahal ka namo. Every morning gipamata minimo, Ginoo, pareha karon, Ginoo. Ang uban nangamatay na karong adlaw, wala na kamata. But still you allow us to wake up today. Tungod kay na kay purpose, gitagaan pa minimog chance nga tuliro ng among mga sayop, Ginoo. Mubawi sa among kasipyatan, Ginoo, ug mo sunod kanimo, Ginoo. Salamat, Ginoo. Makakaton sa among mga sayop, Ginoo. Thank you so much for another chance, Lord God. The first blessing in the morning kaning kinabuhi namo ang imong gihatag ug ang libreng gininhawa. So Lord, thank you. And this morning, Lord, salamat sa kadasing imong gihatag kanamo. Kay imo no sa mi gitagaag higayon nga mamalandong maghisgot sa imong balaang pulong. Apan sa dili pa mi, Lord, magpadayon, Ginoo, limpyuhi sa una ang among kasing-kasing, hinlui mi, himo aming takos, himo aming angayan kay ang imong pulong balaan kini kaayo, Lord God. So Lord God, this time I pray for your precious and holy blood nga magalimpyo sa among kasing-kasing karon, maghatag og kalinaw sa among unahuna para walay distraction. And of course, this time I cancel every distractions of Satan in Jesus' name. I declare peace of mind and I declare victory sa among pagabuhaton karon. Lord, tagay mi kasing-kasing mapainobsanon, willing mo dawat og tambag og of course willing mo sunod sa imong mensahe, Ginoo. Kaya ang victory naa sa pagsunod. And tagay mi kaalam nga langit no. Lord God, as always wala mi gipataas nga relihiyon. Wala mi pundok or grupo nga gituboy kundili ngalan lamang ni Kristo Jesus kay ikaw lamang, Ginoo, ang naghatag sa imong kinabuhi ibabaw sa krus sa Kalbaryo aron makabaton mi kaluwasan. So Lord, we adore you, we honor you, we glorify your name this time. There's no other name this morning ang i-lift up namo but the name above all names lamang. It's Jesus reigns. Lord, giisa ka namo, i-bless tanang viewers. Kutob sa makadungog ani, Ginoo, bisan pa man ang mag-replay ani, tuguti nga mong mabati imong gahom, imong presensya, imong hikap, Ginoo. Imong dihog ang manifestation, ang lihok sa Espiritu Santo masinati namo, Lord God. Holy Spirit, gi-welcome ka namo nining kabuntagon. Buhata ang gusto nimo. Praying for your revelation. Ang nabiling panahon namong itugyan kanimo. Salamat dance kadaugan amahan sa pangalan ni Jesus. Amen. So we have 63 viewers this time. So I encourage everyone to share our live, no? Kaya aron magsugod na ta.
Praise the Lord. Okay? Shout out day ako mga bradias, Alpha Kaparuno, lunglib kanunay, uban sa grasya sa Ginoo, ipataas na tong Ginoo. Ayaw mo kalimot sa number 1 sa atong hierarchy, God first, ano? And say yes kay Pronin Arms, ipataas na tong Ginoo in Jesus name. Kay Ginoo dila tong puhunan ni wa tay lain, di ta pwede magsalig sa tuang unsa diha ka bright, ka wise or unsa. Let's start. Praise the Lord. Teksto na to igsoon. Again, our topic for this morning is about temptation. Hallelujah. So, ang tentasyon igsoon, mao ni akong gingon ganina nga every now and then naagi ni siya. Matulog ka, mumata ka, bisag unsay mong pagabuhaton, sunod-sunuron gyud sa tentasyon, labi na kung Kristohanon ka, labi na kung nagpagamit ka sa Ginoo. Labi na gyud kung ningdut-dut na ka sa Ginoo, minghunat ka nga muduol sa Ginoo, ang tentasyon muhunat pud na nimo magsunod-sunod na dili na muundang. Okay, it's biblical na ginaigsoon. Walay tao nga di tintalon. Or walay ning sunod sa Ginoo nga dili tintalon. Gawas atong mga way Kristos kinabuhi, way relasyon ni sa Ginoo igsoon kay wala na may pakialam ang demonyo ato kay iyahan naman to. Apan ang primary target gyud ni Satan aron tintalon kitang mga Kristohanon, kitang mga nangalagad ni Kristo, mga nihunat nga magbag-o, mga nisunod sa Ginoo. No, so normal gina, natural ng tentasyon igsoon, magsunod-sunod na to na. Kay matud padre mao ni atong teksto igsoon. First text na to this morning is taken from the book of 1 Peter chapter 5 verse 8. 1 Pedro 5:8. Saan ako dire igsoon, may tungod ni sa atake sa yawa. Okay? Ingon diri ang 1 Pedro 5:8. Pag maigmat o pag mabinantayon kamo, kaya ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo sama sa liyon nga nagmulob, nangita og tukbonon. Ang balikon igsoon, ingon diri si Saint Peter sa 1 Pedro 5:8, pag maigmat o pag mabinantayon kamo, kaya ang inyong kaaway nga mao ang yawa or si Satanas, ang demonyo igsoon, naglibot-libot kaninyo sama sa liyon nga nagmulob, nangita og tukbonon ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Nining taknas kabuntagon igsoon, klaro jud kayong gingon ni Pedro diri nga ang yawa igsoon atong kaaway naglibot-libot ra. Unsa may kinsa maning yawa, ang yawa mao ni ang maninintal. And of course, ang main purpose sa yawa igsoon mutintal na to. Mag-offer siya og tentasyon. So ang source gyud igsoon sa tentasyon ang yawa. Amen. Gitugot lang ni sa Ginoo. Pero ang author sa tentasyon ang maninintal, ang yawa, kay ang Ginoo di manintal sa pagbuhat og di maayo. No? Ang yawa igsoon sama daw siya sa liyon nga nagmulob, nga walay laing trabaho matag segundo, matag minuto sa atong kinabuhi. Magsigira na siya libot-libot, hupo-hupo, mangita og tukbonon. Sige, hupo-hupo nimo. Sige, hupo-hupo sa mga Kristohanon. Sige, hupo-hupo sa mga alagad sa Ginoo. Sige, hupo-hupo sa mga katong nagbag-o na og ningbiya sa gangit-ngit. Sige, hupo-hupo sa mga nagpagamit nga matinud-anon sa Ginoo. Mao nay hupo-hupuan sa yawa. Akong balikon ang yawa, di na ito maghupo-hupo atong mga way Ginoo, walay relasyon ni Kristo. Di na ito niya hupo-hupuan itong mga banggiitang, mga salbahis kaiyahan na to. Amen. Ang iyang hupo-hupuan kadtong mga ningbiya sa kangit-ngit og ningsunod sa Ginoo. No? So kay nga naman, sama daw siya sa liyon igsoon, nangita siya tukbonon, no? So kita may target. Okay? Ang yawa nagsiginig hunt bitaw, no? Kita ang gitawag og hunted. Ug ang yawa may gitawag og hunter. Sakto ba ko? Gihanting ta matag adlaw sa yawa. Pinaagi sa iyang gi-offer nga tentasyon. Ug ako ning balikon igsoon, ug ako ning gibalik-balik igsoon nga ang yawa sad dili mo offer og tentasyon nato nga dili sibo sa atong kaluyahon, nga dili sibo sa atong kahuyang. Once ang yawa mo tintal, mo offer og tentasyon nato, ang yawa wise kayo. Ang yawa malamon, bright, he is so smart. Dili ka niya tintalon sa mga butang nga kabalo siya nga dili ka madala ni anak. Apan ang itintal sa yawa base sa imong paboritong sala, base sa imong kaluyahon, base sa imong kahuyang, ug asa kahuyang diha ka tirahan. Amen. Ang yawa igsoon mao nay trabaho.
walay laing trabaho ang yawa matag minuto, matag adlaw kung dili tintalon ta. So it means igsuon nga walay exempted sa tentasyon. Alagad sa Ginoo tintalon. Simple nga Kristohanon tintalon, no? Bisan ang nagsulti karon, nagistorya karon sa tubangan tintalon. Bata tiguang batanon igsuon tintalon. Amen. Naagi ng tentasyon igsuon di nakalikayan. Di ka pwede mo ampo, nabitay uban nga iampo ra ko pastor nga ilikay ko sa tentasyon. No, di jud ka ilikay sa tentasyon. Kaysa pagmangalagad sa Ginoo walay sayon. Sa pagmangalagad sa Ginoo tintalon og tintalon og tintalon jud ta. It is full of challenge, full of battles and struggles kay matag adlaw magpas-an tag cross matud pa ni Jesus, no? Di ka pwede mo ingon nga Lord, ilikay daw ko Ginoo. Sigurado ko igsoon nga di ka ilikay sa Ginoo tentasyon na pantagaan kaniya kusog para maka-overcome sa temptation. Di ka ilikay sa Ginoo sa tentasyon na pantagaan kag dugang pailog, tagaan kag self-control. Amen. Tagaan kag kaisog aron mo barug kas kamatuoran. Igsoon di ka mohamtong kung sayon ang imong kinabuhi. Kung walay tentasyon dili ka mo grow spiritually. Kung walay tentasyon laay boring ang kinabuhing Kristohanon. Sa tinuod lang mga igsoon kaning temptation, kaning tentasyon mao ni makapabibo sa kinabuhing Kristohanon. Laay, boring kung way tentasyon. Ingon si Jesus, ning sunod man mo nako. Okay? Subay mo sa dalan nga sigpit. Dalan igsoon nga lisod kay sudlon. Gamay, narrow road. Daghag tentasyon. Kung gusto ka nga dili ka tintalon ug ilikay ka sa tentasyon, ayaw og sunod sa Ginoo. Amen. Kay kung wa ka nang alagad sa Ginoo, walay tentasyon igsoon, nagsubay ka sa lapad nga dalan. Kay normal naman imong sala, walay bawal. Apan sa dihang mingsunod ka musunod ka ni Kristo, ang tentasyon nag-uban-uban sa nanimo. Now, mao na diha, no? In other words, ang tentasyon igsoon, musugot kag sa dili, di ka kalikay na gina. Apan nakanindot lang igsoon kung naa kay Ginoo, nasad kay authority to overcome temptation. Akong balikon. Ang nakanindot igsoon kung na kay Kristo, na kay hingpit nga relasyon sa Ginoo, na kay authority to overcome, to destroy the works of the devil. Amen. Ingon ang Santiago 4:7, paminaw mo. Ingon direo sa New International Version ta English ni. Submit yourselves then to God. Next, resist the devil, and he will flee from you. Other version, King James, submit yourselves, therefore, to God. Resist the devil, and he will flee from you. Sa Bisaya, igsoon, pagpasakop kamong masinugtanon sa Dios, sukli ang yawa, o kini mo karatil og dalagan nga na kaninyo. Ang tentasyon normal, ang tentasyon na agin na. Apan iyo na balang kasulatan igsoon nga ang tentasyon dili na to pauyunan kung dili atong suklan. Amen. Ang tentasyon suklan daw na to. No, ingon man diri sukli ang yawa. Kinsa man ang yawa? Ang maninintal. Ang yawa maunay source, maunay author sa tentasyon. Ug ning ingon si Santiago sa 4:7 igsoon. Sukli ang yawa. Ang tentasyon igsoon gidesign na siya gitugot sa Ginoo. No? Para atong suklan dili pa uyunan. Kita tanan tintalon. Ang balang kasulatan nagsugo nato nga kung naay tentasyon, suklan di pa uyunan. Ang gitugot igsoon nga madala ta suklan nato. So karon igsoon kay suklan man din nato. Unsaon pagsukol, mao ni problema ron. Mao ni ato ang topic karon gid no. Ato aning i-klaruhon igsoon para ang mga nag-struggle diha kamao na damon unsaon pagsukol ni. Una igsoon, sa James 4:7 na lang daan igsoon na gitubag na unsaon pagsukol. First, before we resist the devil, first and foremost, kaning first line, submit yourselves then to God. Una sa tanan igsoon, sa dili pa ka musukol sa yawa. Kayo usahay, igsoon, dagang mga Kristohanon nga, pastor, ning resist naman ko. Di man ko kapugong sa tentasyon eh. Ako naman gisuklan, pastor, pero grabe man ang craving. Di man ko kakontrol gid sa ako ang pagbati. Di ko kakontrol, pastor, sa akong gana. Pero nag-attempt ko nga ning sukol, pero nga ano man pastor. Una, kay wa man ko kaning submit sa Ginoo.
igsoon, before ta musukol sa yawa, igsoon, unas ta nang kinahanglan nga, totally mo submit sa Ginoo. Submission is very important before we resist the devil. Submission, meaning, totally surrender, totally and fully obedience to the will of God. That's submission. Submission, it means kung naay gisugo si Lord nimo nga buhii, ibutang talikdi, gibuhat nimo. That's submission. Submission meaning igsoon, di ka mohimo og desisyon kung wala ka suguan sa Ginoo. Submission, it means in everything you do, ang imong gibuhat nakapahimaya sa Ginoo. Submission, igsoon, it means nga tanan nimong gibuhat ning sibo sa kabubuton sa Ginoo, na-align sa pulong sa Ginoo. Mao na submission. Kung wa ka na, di ka epektibo inigsukol nimo sa yawa. Amen. Mao na igsoon, submission first. We must submit ourselves first to God before we resist the devil. Kaya kung mulargo kag sukol, in Jesus name pawa, nganong di man mo tuo ang demonyo. Ngano lagi itong sila, lagi mo tuo ang demonyo na, pero ako di man. Imbis ang yawa mo dagan, ang yawa ning daghan man noon. Because the more I resist temptation, the more nagkakusog ang tentasyon. Ngano man ni pastor, ngano man ni Brad, tungod kay in the first place, wa ka ning submitar sa Ginoo. Igsoon, bisag unsaon ni mog sukol sa demonyo, sukol sa yawa, kung wa ka ni submit sa sa Ginoo, di ka epektibo. Why effect ang imong pag-resist, igsoon? Submission is the key first before we resist the devil. Again, ang submission meanings ning submit ka ni Lord, no? Totally and fully surrender, obedient ka sa will ni Lord. Nagsubay ka sa iyang kabubuton. That's submission. Prayerful ka, submission. Every day, nag-worship ka nila, kay personal devotion, submission na. Di ka mulihok, igsoon, every day, di ka muhimo sa imong trabaho, di ka magnegosyo, dili ka magsugod sa imong lihokon kada adlaw kung wala ka nag one-on-one ni Lord. That's submission. Kung wala ka na igsoon, piti ka, dili ka effective nga mo resist sa yawa. Inig-ingon ni mo in Jesus name, why effect nga numan, why power, why anointing, wa man ka mo submit sa Ginoo. Again, submission, kung nagduwa kag email, igsoon, adi kay ka na, moingon si Lord ni mo nga, anak, pwede ba na ni mo uninstall? Unya, pagbasa, nag-Bible, permintive, dako na kay kag time, diba niya, wala na kay panahon ako, na-addict naman ka ng email, pwede ba na i-uninstall? Kung imo na siyang gi-uninstall, dining submit ka. That's submission, simply submission. But if you justify nga, Lord, okay ra kay kanilang Lord, kay kuan man gud Ginoo ka nang usay laayon ko ba? Usay sa ministry, Lord, kanang ma-stress ko niya. Mag-email ko sayo, timan inigsoon, dili tanang lingaw, nga imong gibuhat na lingaw ang Ginoo. Nay mga lingaw nga nakalapas ka sa kabubuton sa Ginoo. Sala din ni pastor, pangutan ang Holy Spirit din, i-convictar lagi ka kung unsay naa diha. Amen. Submission. Usahay igsoon, duwa-duwaan ta sa yawa. Di ta ka control sa kailibgon, na may craving, normal man na. Kay naaman ta sa physical na to, naputay kalag nga naadi ang mind, ang will. No, na musugo og galit nga mauni, no? Magbuot gyud na. Kay napamantaan eh. Amen. So nay mga kailibgon ba nga mukalit lang og crave ba? Nay mukalit lang, no? Di ka ka-control nga naman, wa man kaning submit. So saan mo pag-resist, dili ka wa kay kusog. Nga naman huyang man ka sa spiritually. Kay wa man kaning submitar sa Ginoo. Amen. Mao na igsoon. Meditating the word of God day and night is submission. Amen. Wa ka na igsoon, di ka kasukol sa tentasyon. Ang uban yan no ra kag in Jesus name nganong di habol. Mura ka nagnanigbas nang hagbas pero way baid. Kay wa kaming submit. Amen. Submission is a must. Submission is very important for you to overcome the works of the devil. We cannot resist temptation if in the first place we didn't submit to God. Amen? Kinanglan mo submit, tama na, submit yourselves then to God, and then the next line, resist the devil. So kung imo na siyang pamalandungan, dili ka ka-resist sa devil, dili ka ka-resist sa maninintal, dili ka ka-resist sa temptation kung wa ka ning submit ni Lord. Gingnan kas Ginoo nga anak, ayaw sa sulod og relasyon kay gamiton di ka, nagbuot ka, din wala ka ning submitar, mao na nga duwa-duwaan lang ka sa tentasyon. Because in the first place, you never submit to God. But if we only submit ourselves to God, then of course, automatically, kusgan ka, effective ka when you resist temptation. Because in the first place, we submit to God.
Mao nay una. No di na nimo basta-basta pahawaon ang yawa igsoon ang demonyo kung ikaw wa ka ning submitar sa Ginoo. Kay numdo mo atong mga anak ni Kuan, mga sons of Sheba sa the book of Acts man siguro to, if I'm not mistaken, no? Nga ilang gisundog-sundog ang Ginoo sa mga apostoles. Nga ang kamuda sa ngalan ni Jesus nga Ginoo ni Pablo or ni Pedro ba to, di ba? Hawa mo hawa ang yawa, instead ang mga na demon possessed nga mga tao mo ining atake nila. Ang resulta nagkagidlay ang ilang sanina, nagkasamad-samad sila, gigukod. Nga naman, kay nagamit-gamit sila sa ngalan sa Ginoo, pero wala sila nangalagad sa Ginoo. Wala sila ning obey sa Ginoo. Wala sila ning submit sa Ginoo. Sila inahimong miserable. No, sakto ang James 4:7, before we resist the devil, or before we resist the temptation, or we resist Satan, okay? Then, first and foremost, we must submit first ourselves to God. And again, submission meaning is totally and fully surrender to the will of God. Submission, it means totally obedience to the will of God. Submission means you will never make any decision or action if God didn't tell you to do that. Amen? Submission, it means all your decision naka-align sa word ni Lord. Mingsibo or kabubuton sa Ginoo. Amen? Submission, it means you are waiting for the God's appointed time. Wa ka nagbuot mo na submission. Kay hangto di ka mo submit. Di ka effective nga mo sokol sa demonyo. Amen? And now, so natay additional ray. So mauni ka Santiago, umday ko no, pasensya no buguya. Santiago, umday ko James. Bitaw, mauni kang St. James on how to fight temptation, how to combat ba temptation, and para maka-overcome. Sakto, si Jesus naapod. No? Si Jesus ako lang ning i-summarize, no? Kay ako man ning i-memorize, no? Kay mao mo ni idol nako si Jesus. Okay. Si Jesus na siya gisulti may tungod sa temptation, or na siya experience may tungod sa temptation. First, katong gitintal siya didto sa wilderness bitaw, katong nagpuasa siya 40 nights and 40 days, di ba? Kung imong nabantayan, Igsoon, ang gigamit nga hinigiban ni Jesus para ma-overcome ang tentasyon, para mudaog siya sa maninintal, simply ra word. Di ba? Di ba? Unsay gingon ni Satanas ato? Kung anak ka man sa Dios, himuang sunod, pan kining bato. As what I have said earlier, Igsoon, Satan is very wise. Satan will never tempt us, or will never offer us a temptation nga dili sad na let's say kana bitong dili sad na siya imuhang kaluyahon, or dili sad na sibo sa imong kinahanglan. Okay? Why is it that Satan used that temptation, that kind of temptation to Jesus nga ang pan, bato imong pan? Of course, because Jesus is that time is very hungry, di ba? Gutom siya anang gitawag og anang taknaa, kay si Jesus na nagpuasa. Si Kristo na nga time nagpuasa siya og 40 ka adlaw. Ako gali Igsoon nga magpuasa kung usa ka kananan, gutom mangali kayo. Ano? Samot na ba si Jesus Igsoon nga nagpakatawag siya ni tao jud siya ni 100%, makabati siya, makafeel siya, mihilak siya, masakitan siya. So ang gibati nato nga gutomon sad siya. Si Jesus mismo ni gigutom. That is why sa tanaw sa yawa, ang pinaka-close nga temptation, ang pinaka-effective temptation nga i-attack niya para ni Jesus is pagkaon. Kaya nga naman, gigutom. Mao na niya akong gibalik-balik ninyo, Igsoon, kung nagtanaw mo diha, unsa gyud ang imong kaluyahon, diha ka tirahan. Kung ikaw lalaki o babae, unya ang imuhang single mo, unya ikaw, pamitaw lalaki. Ikaw lalaki ka, ang imuhang type sa babae is chinita. Di ka tagaan og mga dakuog mata. Di ka operan sa yawa og dakuog mata. Kay bawa man ang yawa nga imong weakness, chinita. So tintalon ka og chinita. Ikaw sa babae, kung ang imuhang type sa lalaki, moreno, di ka tintalon og mga pution. Kay bawa man ang yawa nga hilig kag mga itumon. Parehan ako. Bitaw joke ra. Now, Satan is very wise. Di siya mo tintal nimo kung dili ka huyang diyang dapita, kung dili na nimo kaluyahon. Kung ang yawa magudigson kabalo sa atong paboritong sala. Ang yawa mao guna atong agalon kaniadto, kabalo sa atong kinabuhi. Ang yawa at ato nang giuban-uban sa kanunay kaniadto.
ang yawa atong gisunod kaniadto. So ang yawa, He is so familiar with our weaknesses. Amen. That is why Jesus, sa time ni Jesus, isong gitintal siya. Gingnan siya sa yawa, kung tinuod ka man nga anak sa Dios, patuuha ko be, himuang pa ng bato. Di ba? Apan unsa itubag ni Jesus igsoon? Nahisulat na ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa pulong sa Dios. Now, next ana igsoon, naka-overcome siya na po'y lain. Di ba? Pero abi ni mo igsoon, ang ilabay ra gyud ni Jesus is according to the scripture. Matud pa sa kasulatan, nahisulat na, mao'y simbaha ang Ginoo nga mong Dios. Di ba? Kabantay mo? So para ni Jesus igsoon, usa sa effective way on how to resist temptation is for us to become rooted, ni gamot gyud ta sa pulong sa Ginoo. Sakto si Joshua ang nakaadto sa promised land. Mingon siya sa Joshua 1:8, ayaw ibulag ang basahon, ang balaod sa Dios, ang balaang kasulatan. Basaha kini, pamalandungi kini, adlaw o gabi. Unya ayaw lang basaha, ayaw lang memorize sa, kundi sunda. Ug magmalampuson ka. Meaning, magmalampuson ka, magmadaugon ka. Sakto si Joshua, ning connect si Jesus. Ang gigamit ni Jesus nga iyang gisagpa si Satanas, hulong sa Ginoo. Amen. Mao na igsoon nga ako mong gidasig. Kung gusto ta igsoon nga mudaog sa tentasyon, kinahanglan nga muhatag yun nagigayon nga quality time sa pulong sa Ginoo. Naman tayo mga cellphone diha, no? Kay high-tech naman taron. I'm sure kung Kristohanon ka, nadyo kay Bible apps. Basta diha. Pag kuri-kuri diha, kay naa diha, the more we meditate the Word of God, the more God speak to us. Pulong nas Ginoo. Kabantay mo, inigbasa ni mo, makahilak ka. Inigbasa ni mo, muhilak ka, usay, inigbasa mo, malimbaw, di mo balibo. Because God is speaking to you through His Word. Amen. John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Siya na mismo, imong gibasa. So, nagigistorya sa nimo. Amen. Mao na ningon si Jesus, mga igsoon nga, sa iyang experience, kasi natiyan, igsoon nga, iyang giingnan ng yawa nga, ang tao di mabuhi sa tinapay lamang, mao'y simbaha lamang ang Ginoo nga imong Dios, mauni ang naisulat, no? Matud pa sa kasulatan, no? So, sige, quote og word si Lord, igsoon, naka-overcome siya sa tentasyon. In the first place, dapat unta gali matintal to siya kay gutom na gud kay to. Pero wa siya nagpadala igsoon sa tentasyon. Ang yawa igsoon mamayo kay mo design og temptation nga ganahan ka. Kaya tong time gigutom si Jesus. But instead nga himuon ni Jesus ang bato og tinapay kay mahimo man niya Ginoo gud siya. Iya galing gibanhaw si Lazaro nga patay na. So kadto gamay ra kay itong milagro. Iya galing gipakaon ng more than 5,000 people sa 2 ka isda og 5 ka tinapay, kadto na bang bato. Pwede dito. No? Pwede dito niya himuong pan. Apan iyang gitubag ang yawa igsoon, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. Ang experience ni Jesus on how nga siya nga nakig-battle, nakig-combat, nakig-away sa tentasyon igsoon. Dapat makakat-on ta. Si Jesus igsoon ang iyang gipangbato. Pulong ra sa Ginoo. Mao nang ako mong gi-encourage this morning igsoon. No matter how busy you are, unsa mo ka busy igsoon, please spend time in the Word of God. Amen? Kinahanglan dapat natay higayon panahon nga makig-one-on-one ni Lord through His Word. Pulong sa Ginoo. Ayaw palabi ng social media niya, wala na kay panahon sa Biblia igsoon. Kung sige kag social media, wa kay time sa Biblia, huyang kay inigataki sa yawa. Daog-daogon lang ta, duwa-duwaan ni Satanas nga naman. Wa man ta, ignorante tas pulong sa Ginoo. Ang atong naibawaan nga verse, God is love ra. Mao ni ikatubang na sa temptation. Ingnon kasi yawa, God is love, itaw hala, okay ra na, ang Ginoo gugma. Wa ka kabasa, di ka aware nga, ang Ginoo hustisya, di ka aware nga, kung unsa itong ipugas, mao itong anihon. Wa mo kay basa-basa. Puro raman, ang Diyos gugma, ang Ginoo gugma, yung gihatag, yung kinabuhi. Ang Ginoo mo sabot ra gininako ani. Okay ra ni mo sabot ang Ginoo, wa kita si pastor, wa kita si akong asawa, akong bana. Ang Ginoo nakita pero ang Ginoo mo sabot man gugma gud siya. Di man siya pareha ng ubang tao nga ang ilang gugma unconditional. Our conditional si Lord unconditional. He is rich in unfailing love. Matinud-ano ng Ginoo. Mao nang di amay sala diri niya. Tagsara man ni hala no. Mao na resulta igsoon nga di ka himasahog Bible. Wala ka kabantay, wala ka kabasa nga ang Ginoo hostisya. Ug muhatag siya o gitawag og consequence or balos or resulta sa atong binuhatan.
No? Galatians 6:7, what we sow is what we reap. Ang atong gipugas mao'y atong anihon. Wala kakabasaan na sige ra mo kag social media. Si Jesus igsoon naka-overcome sa temptation, wala siya madala og mga hurim-hurim, mga sweet talks, no? Maayo kay nga mga istorya sa yawa ba? Mingsokol siya. Jesus resists temptation through the word, no? By the word of God, no? Maoy iyang gipambato. Kadalihok ingon siya, matod pa sa kasulatan, nahisulat na, kabantay mo. Naghisgot siya og pulong sa Ginoo. So ang gusto na ko ipabot niyo ganin kabuntagon igsoon. For us to overcome temptation is dapat rooted ta sa word ni Lord. Amen. Dapat mamalandong ta kay pagpakaon magunistong kalag. Amen. So tagaan na to gigayon quality time ang pulong sa Ginoo. Kay mao na gihimo ni Jesus sa dihang iyang na overcome ang temptation. Then second, Jesus gipon ni. Nana sa Matthew, I forgot pero ako naman ang ako ning paborito. Murag 26 man siguro to, 40. Wait, ako sang sure. Okay. Usa ni sa ako ang paborito nga verse, igsoon. Okay? Mao sa ni ang gihimo ni Jesus. Yeah, iba. Kuan man gisingot naman niya akong kuan. Wait. Matthew, yes. I guess it's wait sa money ang kang Jesus nga pamaagi sa pag overcome sa temptation. Okay. Sakto ko. Matthew 26:41 mao ni igsoon. Pagtukaw kamo og pag-ampor dili kamo madaog sa tentasyon or panulay. Anda mga espiritu apan luyang lawas. So sa English ana igsoon Matthew 26:41, watch and pray so that you will not fall into temptation. Actually ako na ning na-share niyo pero akong balikon kay about temptation me. Usa sa giingon ni Jesus igsoon para maka-overcome ta sa temptation kinahanglan nga mainampuon kita. No matter how tired we are igsoon sa atong trabaho atong negosyo, ayaw jud in town pakang sa prayer. Kay usa ni sa hinagiban para maka-overcome ta sa temptation. Si Jesus mismo nga atong gisunod man ning sultian ni. No nga watch and pray pag-ampo, pagmaigmat, pagtukaw o pag-ampo kamo. Aron dili kamo mahidalinas or madala ma-fall into temptation. Usay igsoon huyang ta, igo ta ni. Kabantay mo di ka mainampuon, kuwang kag ampo dali ra ka mainit imong ulo. No? Kabantay mo igsoon kuwang gali ka og ampo igsoon, lahi di ka ka-control sa imong pagbati sa imong emosyon. Huyang ka sa tentasyon, kuwang kag ampo. Amen. That is why Jesus said us in His word this morning, watch and pray. Mag-ampog, magtukaw ta. Kinahanglan natay quality time sa pag-ampo, kinahanglan ang prayer lifestyle nato. Ingon nga Kristohanon, dapat kita mainampuon. Kay ang di mainampuon, huyang sa tentasyon. Daghang kang mga Kristohanon, igsoon nga, yanuhan ragtintal sa yawa niya matintal. Mga Kristohanon nga, dali ra matintal, huyang. Di ka sukol. Di ka control sa ilang pagbati sa iyang emosyon. Nga naman, di mainampuon. Busy kay sa mga unsa, ang uban kali, busy kay sa ministry, huwag ampo. Busy kay sa ubang mga bulaton. Muna igsoon, bisag unsa kakabisi, maulang ni timani, ayaw pakang sa prayer. Kay pinaagi sa pag-ampo, diha ta malig-on, panahon sa tentasyon. Si Jesus di ay, gitintal man si Jesus, iyang pagbati, nga mo give up na lang. Kabantay mo atong last na nga padung na siya dakpon nga, padung na mutong nga si Judas, di ba nga, kauban sa mga sundalo, nga dakpon na siya. That night, kabantay mo, nag-ampo siya, niya miingon siya, amahan, pwede ihaylo kining kupa sa pag-antos nga murag palabyon lang baso. Naay tentasyon atong time nga murag itintal si Lord nga maybe mo give up sa misyon. Apan si Jesus nag-ampo niya paghuman niya ampo, nakusgan siya, nakursonada siya, nawa siya ikahadlok mo atubang sa kamatayon because of prayer. That is why Jesus promote prayer. But sadly and sad to say, sa church activity, ang prayer gamay ra kay manambong.
Pero daghan kay manambong og mga kaon-kaon, outing, mga singanda, mga food trip, tampo-tampo ta. Mag team building, mao ni atong pagkaon sa kuan. Nag-order bag ice cream si kuan. Nindot kay mga pagkaon atong andamon. Mga ligo tagdaga, natay islands hopping. Nindot kay ni mga banding-banding, puro banding-banding pero sa prayer meeting. Kamay ra di ka present. Igsoon kabalo mo nga ang prayer gi-promote na ni Jesus. Ano kung gusto ta nga maka-overcome sa temptation, we must be prayerful. Katulo niya gibalik-balikan si Pedro. Wala pa gyapon mo dili mo makahatag bisag usa lamang ka oras, di ba? Kay grabe ni mo pray si Lord. Si Pablo natuog gyapon kay ngano man luya man sila tong time mabitaw ni ingon nga active ang spirit apan weak ang body kay but aning time sige sila gwalib sa asa. Sometimes igsoon mao ni ha kuha na to ning leksyon. Di kalikayan usay stress ta physically because of our job, no, our work, or because of our study or our business. Stress ta, biyahe stress ta. Pero bisag unsa ka stress igsoon ayaw panundog ni Pedro. Kay si Pedro nadala sa iyang ka-stress mao tong kadabalik ni Jesus natog. Mao nang sa dihang gidakop na si Jesus, si Pedro may pinakainit og ulo ato. Si Pedro ning lanit sa espada gitigbas to niya tong nay usa ka tawo dito naputol ang dunggan niya giayo ra pud sa Ginoo. And later that igsoon si Pedro na makak. Si Pedro nanalaw sa kamatuoran na makak. Pag-ingon, di ba ikaw matukauban? Aduy, wala ko kailan niya. Pag ikatulo niyang pamakak, ning tugtugaok ang manok. Si Pedro wa kabarog sa tentasyon ngano man kay sige balik-balik si Jesus, natuog man siya. Di gyapon mo kahatag nako og higayon, natuog gyapon. Temptation igsoon, dili ta kalikay ana. Normal ra, natural ra na. Apan kung ikaw mahinampuon, sigurado nga makabarog ka sa tentasyon. The more we become prayerful, the more we become powerful. Amen. The more we become prayerful, the more we stand in every temptation, the more we overcome in every temptation that we're going to face. Igsoon. Wata kay baw sa unahan ay mga dagkong tentasyon. Kay mao ni timan Kristohanon ka, suki kas tentasyon. Walay Kristohanon nga dili paboritong targeton sa yawa. Once Christian ka, once nangalagad ka ni Kristo, balik-balikan, sunod-sunuron jud ka sa tentasyon. Kung naka-overcome ang ka ng pilmiro, balikan na po ka like Jesus. Pilmiro nga tentasyon, naka-overcome siya, gibalikan na po tintal, gibalikan na po. The same na to, nga mga followers ni Kristo. Maka-overcome man ta sa pilmirong tentasyon, balikan nga pong kana, why undang ang yawa. Amen. Kay maugin ay papel sa yawa. Maninintal, sama sa leon nga nagngulob, naglibot-libot, nangita og tokbonon. Og kinsa may tokbonon niya, ikaw og ako nga nangalagad ni Kristo, nagpagamit sa Ginoo, ning biya sa kangit-ngit, naglakaw sa kahayag, paborito ng tintalon sa yawa. Igsoon ang atong mga key or yawi para ma-overcome ang temptation. Una, mo submit ta ni Lord, totally surrender, obedient. Kung mo yun si Lord ni mo anak, mao ni buhata, ding ni obey ka, ning submit ka. Ayaw himog desisyon nga wa ka sugwa sa Ginoo, ning obey ka. One of the best way na how to fight temptation, makaresist ta sa yawa na, submission. Ikaduha igsoon, prayer. Ikatulo igsoon, ikaduha igsoon word ni Lord. Kinanglan rooted ta, kinanglan himasahon kang Biblia. Ikaduha na adlaw gabi Joshua 1:8, mao sa nagi-promote ni Jesus igsoon. Si Jesus igsoon nakasukpol sa tentasyon pinagi sa word pulong. Ikatulo igsoon prayer. Amen. Si Jesus igsoon kursonada, isog niya tubang sa kamatayon. But before that, katong ampo niya nga groaning, grabe kay nga mitulo ng daw dugo. Singot. Amen. But after that intense prayer ni Jesus nahimo siya murag bitaw na og wa pa ka nagampo, mura kag gamay kay nga kuting, kana bitong gamay iring, pero pag human mo ampo nahimo kang leon, kabantay mo na. Nga naga powerful ang prayer igsoon. The moment we pray, bisag weak kay ka, but the moment we pray, ma-energize ka kalit after prayer, di ba? That is why I encourage everyone, to all of the viewers who are watching this time nga, kinahanglan jud ihimo na tong lifestyle ang pagkamay nampuon. Nga dili lang ampo lang ang murara bitaw og mantinil, but quality time in prayer. Nga intense prayer. Lord, grabe jud bitaw nga murag unuan ni Lord. Kay once prayerful ka, then you are powerful. In times of temptation, sigurado maka-overcome ka. Amen. Igsoon ang tentasyon way gipili. Bisan ako karon, tintalon magaligihapon ko, depende lang ni sa pag-approach na to. No, nakasukgo lang ko, grasya lang sa Ginoo, no? Grasya ra gyud sa Ginoo. Pero mao lagi na. Bisa grasya sa Ginoo, naagid tay kinahanglan ka mausad ta. Amen.
Tulo ra man kabutang ang atong punto kayawi ang atong gi rumbo jud karon igsoon para maka-overcome ta sa temptation. First, ay before ka mo resist makita mo sukol tas temptation. Submit sa ni Lord. Totally fully surrender to the will of God. Submission sa ta. Amen. Next is word, pulong sa Ginoo. Kinahanglan magbasa ta pulong sa Ginoo adlaw gabi. Dili lang basa, dili lang memorize, kinabuhion na to. And third is kaning prayer. Bisan unsa nimo ka busy, ayaw jud kalimot, ayaw pa kang asa prayer. Kay mao na yawi sa kadaugan kontra sa tentasyon. Simple lang. Kung imo nang himuong lifestyle ka ng tulo, ingon nga Kristohanon, sigurado ko nga maglisod ang kaaway nimo. Mag-struggle lang yaw, maglibog ang yaw, maglibog ang yaw saon man nga di man matintal. Amen. Nya mao lang na igsoon, i-maintain na kanang tulo. Word ni Lord, i-maintain, prayer, submission to His will. Aron magpuyo ka nga puno sa kadaugan. Amen. Nganong makaingon ko na igsoon? 13 years na ko in ministry. Grasya sa Ginoo tanan. Og kanang tulo ako ang paboritong gibuhat. Usa na sa rason nga naa ako karon. Usa na sa rason nga wa ko mi-give up sa usay way kwarta. Usay murag ang yawa mohungong ba, pastor ka diya, wa kay sponsor, wa kay supporter. May patong ubang pastor, may pa mo apilit ka tong mga naikuha nindot kay to, no? So, wa ko ming give up igsoon taliwala sa kalisod sa ministry. Kay nagtanaw ko sa Ginoo na overcome na ko tungod ana prayer, word. Submit lang jud kay knowing nga gitawag tas Ginoo, Lord, imo kong gitawag, sige, bahala na ka Ginoo. Di man ko nimo dalhon ani Ginoo kung imo kong biyaan. Amen. Anara. Submission. That's the key. That's the three kana nga mga tulong mga gisgutan nato igsoon mao na Yahweh on how to overcome temptation. Amen. Prayer, word, submitar sa kabubuton sa Ginoo. Ayaw pagbutbuot og imo. Trust in the Lord. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word tonight, this morning. Salamat Lord nga imo ming gipahinumduman Lord nga ang tentasyon normal ra. Bisan ikaw gali gitintal ka. Imo ming gipahinumduman nga every now and then makasugat may temptation, but ang nakanindot lang Lord pwede mi maka-overcome. Imo ming padaygan gitagaan minimog mga pamaagi ginon how to overcome temptation by submitting to your will, through prayer and by your word. So Lord God, right now I pray to all of the viewers nga mahimo gyud ming mainampuon Ginoo. Mahimo ming kanunay masinugtanon mo submitar in everything we do, mo submit gyud minimo, di mi magbutbuot Ginoo. Fully surrender gyud minimo ingon nga ikaw ang among agalon. And then aside from that Lord God, muhatag gyud mi higayon adlaw gabi sa imong pulong. Kay maunay mga Yahweh aron among mabuntog ang temptation. Lord God, ang temptation na bisan asa way pili. Bisan matulog mi in everywhere naa na siya. Apan Lord, kung kanunay namo gihimong lifestyle ang pagkamay-nampuon, ang imong word ug ang pagsubmitar sa imong kabubuton, sigurado nga makabarug mi sa tentasyon ug dili mi mayano-yano sa demonyo. Lord, salamat sa imong pulong karon nga naghatag namog paglaom, naghatag namog pagtulun-an, naghatag namog kaalam on how to fight, on how to resist temptation. Because nowadays grabe na ka-level up kadagko sa tentasyon, kadautan sa palibot. Need namo ni Lord. So Lord, thank you for this wisdom. Salamat kayo Ginoo. I pray that you let your Holy Spirit will always remind us sa among nadungog ug among nabati karon Ginoo. Para mahimo ming victorious the moment when we face temptation, Lord God. Thank you, Holy Spirit. Thank you for your presence, Lord. Thank you so much. And right now, Lord God, as always, I continue to pray to all of the viewers right now, to all of the followers in this page. Tanan nga nagtanaw bisan pa man ang mag-replay ani Lord, ako nagahangi og nagampo kanimo panalangini sila Ginoo. Sigo Ginoo, sigun sa ilang tinguha i-bless Lord God. I-bless sila Lord God, maayong panglawas Ginoo, kaluwasan sa ilang pamilya, kayuhan sa balatian, physical and emotional, kalinaw sa pamuyo, kalinaw sa hunahuna, maayong ugma, ihanay, plastar, tagbuay lang panginahanglan Ginoo. Tagaig solusyon ang ilang mga problema karon Ginoo, tagaig kusog Ginoo, pailog Ginoo. Tagaig Ginoo og paglaom ang ilang hunahuna og ang kasing-kasing ibutang ang paglaom Ginoo sa mga na-depress karon Ginoo. In Jesus mighty name.
Sa mga nagtanaw karon nga nanginahanglan trabaho, Lord God, I declare open doors for job in Jesus name, in Jesus mighty name. Sa mga nagnegosyo, imong pauswagon sa pangalan ni Jesus. Akong ginabadlong o gibungkag nako ang tanang gahom sa kangitngit nga gustong moguba sa mga negosyo sa akong mga kaigsunan karon nga nagtanaw, because I believe di gusto ang yawa nga mo prosper ang imong mga anak. Right now akong cancel tanang plano sa kawa in Jesus name. Ug akong gi-declare, Lord God, nga imong ablihan ang tambuanan sa langit o imong ibubo sa imong makanakan, imong i-bless, Lord God. I declare favor to all of the viewers right now in Jesus name. Thank you, Lord. Salamat. Kung namin nagtanaw karon, Lord, nga nanginahanglan kumpletong kaayuhan, I declare complete healing in Jesus mighty name. Kung namin nagtanaw karon nga nag-struggle sa sala, nag-struggle sa iyang kaluyahon, nag-struggle sa iyang addiction, I declare deliverance in Jesus name. Tanan-tanan, Ginoo, I declare, Lord God, miracle. Kay bulungang butang, Ginoo, na sigun sa ilang gipangandoy o gitinguha, Ginoo. Thank you, Lord. Pamatod Ginoo, that you're the same yesterday, today, and forever. Even at this very moment, you can do miracle as long as we have faith, Lord God. In Jesus' name. Kay wa ka mausab, Ginoo. Milagroso ka nga Diyos. Thank you, Lord. On this time, Lord, among gidawat, giangkon ang kadaugan. Dawato na mo, Ginoo, ang milagro. Kay bulungang butang, kaayuhan. Dawato na mo, Ginoo, ang tanan, Ginoo, nga mga katubagan sa among pagampo pangandoy. Amo kining gidawat karon, we claim it in Jesus name, we claim it by faith. Himuha lamang ming kapiyalan, Ginoo. Mao kining among pagampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Jesus nga moy among manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah. Praise the Lord. That's all for this morning. Pamahaw sa pulong sa Ginoo. To God be all the glory, ang ibalik ang dungog, himayas, tumbuhi nga Diyos. So that's all for this morning, Igsoon. Again, thank you mga subscribers, star senders, thank you. And sa wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, please subscribe. Ang link nasa caption ani nga live. Kay mawala ra ni atong live, sayang kay no. So ako ni siyang i-download after this, anya akong i-upload sa atong YouTube channel. Free to subscribe, no? So again, I just want to remind everyone to invite your friends to follow our page, no, para ma-blessed sila Igsoon. Amen. So thank you. Thank you everyone. I pray and I declare that today is going to be a fruitful day. A day that full of victory. Every works of our hands, i-bless ni Lord. Kung tanang desisyon, giyahan sa Ginoo, dalhon tas kadaugan. Tanang mga OFW, I declare favor from the Lord in Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Ubanan mo sa Ginoo diha, paboran mo sa mga amos, yung trabaho. Tanan-tanan. Mga nagnegosyo karon, i-bless mo ni Lord in Jesus mighty name. So that's all for this morning. See you again next time mga kaigsuonan. Hallelujah. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. Keep safe, everyone. God bless.